Amahan nga balaan, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya ug gugma nga imong gihatag kanamo. Panalangin ni karon ang tanan nga nagapaminaw pinagi ni maong radio, nining broadcast Ginoo. Salamat nga ang imong grasya modagaya silang kinabuhi ilang mabati Ginoo ang imong balaan nga hikap. Pinaagi sa pangalan ni Kristo Hesus, among Ginoong manluluwas. Amen ug amen. Praise God. May buntag sa itong magkaigsunan nga nagapaminaw ning atong tulumanon Worship on Air. Program kini sa Throne of Grace Global Fellowship nimutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Mga igsoon, salamat sa Dios ang atong panagtigom karong adlaw magsugod og alas 9 ang takna sa buntag. Unyang sa Wednesday 6 o'clock ta magsugod og ma Saturday mga kaigsunan doon na kita doon intercession or prayer groups. Mga kaigsunan na sila sa Throne of Grace Global Fellowship. Mag-start kini 5:30 in the morning. O salamat sa Diyos. Duyog kanamo sa pag-ambahan o pag-alagad sa atong buhi nga Diyos mga igsoon sa pagsimba ngadto kaniya. Salamat sa Ginoo. O nahuman na gayud nato ang room, ang kwarto makaigsunan sa dito sa former nga garbage site nga dati nga garbage site na dito na to gitukod ang gitawag og rooms for the abandoned and orphans. Pagkakaroon wala pa kita nabutang dito kay gikinhanglan pa nga dunay proseso nga ato ang pagabuhaton ni ana. So alang sa atong makaigsunan nga nagatabang kanato financially, lang ka natong mga kaigsuunan nga nagahatag ka natong mga pagkaon, among pasalamatan nga nagpadayon ng inyong pagtabang alang sa mga bata nga naa sa Santiago mga kaigsuunan og nakinahanglan sila og suporta gikan kanato. So alang kaninyo nga gi-bless pagay sa Ginoo, busy kay mo moy time nga makalakaw paingon dito sa mga depressed area or uban pa nga area mga kaigsuunan nga dunay mga panginhanglan. Among gi-welcome inyong tabang kung inyo kanang i-channel dinhi sa amoa sa Kids Freedom Center, mo kanang gikalipay no. Ang ato ang tumong mo kining gitawag og community transformation nga dunay tinuod nga transformation sa kinabuhi sa mga bata. Nagtuo kita nga dili kanunay ang kawaladon o kapobrehon mao'y manaa sa mga bata. Doon nagay panahon nga sila makagawas niana og ang the best thing nga ato ang hatag kanila is education. Muna nga kita makaigsuunan, kamo nga gusto mo sponsor bisag usa lang ka bata nga atong mapadala nga to sa eskwelahan. Ato silang pa-eskwelahon gikan sa grade 1 mga igsoon. Di man dako gasto siguro ang grade 1. Abi nimo gamay lang ang gasto sa atong public school mga kaigsunan, paingon sa elementary, gamay lang ang gasto. Pero kung daghan kayo ang member of the family, ang ilang gisaligan sa garbage site lang, dili gyud mga kaigsunan mahimo, no? Lisod gihapon ang paggasto kanila. Nakinahanglan sila ayuda kanato, so alang kanimo nga gipanalanginan sa Ginoo, pwede kang maka-adapt og usa ka bata pinaagi sa pagpa-eskwela lang. Or duha ka bata ba? Dunay gitawag og unom ka bata karon nga ila ang gitabangan na bayaran lang kanang the whole year nga bayronon sa high school. Dako na kay nagtabang alang kanila. So alang kanimo nga naminaw karon tingali mo sponsor ka og kanang bayronon the whole year nga bayronon sa high school, tingali 500 plus man na siguro or 400 plus. Amo ka lang gi-welcome mga kaigsunan og dunay unom nga na bayaran nato mga kaigsunan. So welcome kayo ang imong mga tabang og i-channel lamang sa Kids Freedom Center og ato kanang madala nga tabang ngadto kanila. Salamat sa Dios. Karong buntaga makaigsunan mo adto kita sa mensahe sa pulong sa Ginoo nga mabasa dinhi sa Juan 2:29 nagaingon. Pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya og siya mingon, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Kinsa man ang nakita ni Juan nga nagpaingon kaniya. Sa atong gibasa mga kaigsunan, mao si Jesucristo ang iyang nakita. Wala nay lain.
og siya mo'y nakita nga nagpaingon, nagpaduol kaniya, mga kaigsunan. Sa ato pa kung kini mahitabo sa tuwa nga atong ikahibalag ang manluluwas, makasulti kita nga kini siya mo'y nagwagtang, nagwala og nagpasaylo sa sala sa kalibutan. Nga naman nga gi-compare siya sa usa ka nating nga karniro. Makaigsunan, gi-compare siya niini tungod kay siya patyon isip usa ka halad aron kabayran ang tanang sala sa tibuok kalibutan. Mao nga si Kristo gitawag og nating karniro kay mahimo siyang halad ngadto sa krus alang sa kapasayloanan sa atong mga sala, mga igsoon. Busa si Kristo Jesus lamang ang gitawag og nating karniro kay siya nahimong halad og ang paagi sa paghalad sing kinabuhi didto sa cross sa Kalbaryo, mga igsoon. Kining cross sa Kalbaryo mo ni halaran og didto napasaylo ang atong kasalanan. Ang dugo nga naula ni Kristo sa cross sa Kalbaryo mao'y nagahugas sa atong mga kasalanan. Busa kung atong ikahibalag ang nating karniro sa Dios, the Kordero sa Dios, kita makaingon na siya nagwagtang sa atong kasalanan. Wala kini gipili, mga kaigsunan, bisan unsa atong mga relihiyon, bisag unsay atong gibarugan. Ang dugo ni Kristo Jesus na ula sa krus Kalbaryo alang sa daghan nga mga tao, alang kanatong tanan, bisag unsay atong relihiyon, bisag unsay pundok nga ato ang giapilan. Ang dugo ni Kristo Jesus nagahugas sa tibuok tang pagkatao. Ang dugo ni Kristo Jesus nagapasaylo sa atong mga kasalanan, mga igsunan. Ug wala na laing dugo. Ang dugo sa mananap kaniadto kini mo'y gigamit sa Old Testament. Mga kaigsunan, dili na karon dugo sa mananap ang ginagamit. Ug dili dugo ni bisan kinsa. Mga kaigsunan, ang uban mingon sila nga paduguan kini nga balay, kay kini nga balay gitawag og naay dili ingon nato nga nagapuyo niini, unya magahalad sila ngadto kanila. Magkaigsunan kanang dugo nga naula diha gikan sa mananap sa Old Testament, mga kaigsunan, mo kana ang dugo sa mananap nga nagpasaylo kanato. Pero karon siya na ang Kordero sa Dios hangtod sa hangtod. Ang dugo nga yang naula sa krus Kalbaryo mao kadtoy dugo nga nagahugas sa atong mga kasalanan. So mga kaigsunan, kung atong ilhon in gaingon gani niya nga buhaton ninyo sa paghandom kanako kanang gitawag og tinapay ug ang kupa nga atong ginainom, ang tinapay nga atong gikaon. Mga kaigsunan, mingon sa kana mo'y akong lawas ug ang kupa mo kana ang akong dugo. Kini gihimo, mga kaigsunan, aron sa paghandom, kay dili gusto sa Dios nga malimtan or mawala sa atong handumanan ang iyang gihimo sa krus Kalbaryo. Kay pinaagi lamang sa atong paghinumdom, pinaagi sa atong pag-commemorate, no, the blood of Jesus on the cross of Calvary. Kana nga blood nagahugas automatically sa atong tibuok nga kinabuhi, nagalimpyo kanunay sa atong tibuok nga kinabuhi. Tungod kay kana, mga kaigsunan, wala na'y katapusan. Siya mo'y kinatas-ang pari, siya mo'y linya sa laray ni Melchizedek. Nga naman tungod kay siya lamang ang nakahalad siyang kinabuhi alang sa kapasayloanan sa atong kasalanan. So mga kaigsunan, unsa pag ang iyang nahimo, nagaingon rin sa Isaiah 53:4 ug 7. Nagaingon rin, mga kaigsunan, itong basahon. Siya nagantos so dinhi iyang giula ang iyang dugo, unya pinaagi sa iyang mga labod na ayo kita. Di lang kay na ko mabasa niyang pagka-xerox ni nga kuan mga litra. Pero naamoy Biblia, basaha diya sa Isaiah 53:4 og 7. Makita nato nga ang pinaagi sa mga labod ni Jesus, siya gisamaran,
alang sa atong kasalanan. Ang iyang dugo na ula ug siya nasamaran alang sa atong kaayuhan sa atong balatian. So dako kayong epekto ang gihimo sa kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong kasalanan didto sa Krus Kalbaryo. So ang kasakitan nga giantos ni Jesus, kasakitan kato sa tanang katawhan makaigsunan. Kinsa unta ang ayan nga mag-antos sa atong mga alantoson? Kita kay kita may nakasala. Apan si Kristo Jesus walay sala. Siya mo ay nibit-bit, siya mo ay nipasan aron kitang makasasala, makabaton kita og kaluwasan. Siya gisamaran mga kaigsunan dito sa cross. Alang kini sa atong kaayuhan. So dalaygon ang ngalan sa Ginoo nga nagahatag kanato og mga panalangin. Dalaygon ang ngalan sa Dios nga nakaluwas kanato ug siya ang atong gitawag og manluluwas sa atong tibuok nga kinabuhi. Miabot naman ang takna sa mga pagampo. Kung ikaw dunay mga suliran sa kinabuhi, dunay mga problema, ako nagtuo nga ang Dios na ay pagabuhaton sa imong kinabuhi. Milagroso siya nga Dios. Kung ikaw adunay mga problema, duyo kanako sa pagtuog pagampo ngadto sa Ginoo, kay siya ang Dios nga way pagkausab ang kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Magampo kita mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios, daghang salamat nga pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus nakabaton kami og kaluwasan gikan kanimo. Panalangin ni Ginoo ang tanang naminaw karon. Bisag unsay pundok, bisag unsa nga relihiyon, bisag kinsa kami Ginoo. Salamat nga ikaw walay gipili, ang tanan imong gipakamatyan, ang tanan imong giulaan sa imong dugo, aron nga pinaagi nini mapasaylo og mahugasan ang among kinabuhi. Panalangin ni Ginoong Dios ang tanang katawhan nga naminaw, nga ang kaluwasan mo dangat sa among kinabuhi, Ginoo. Ayo itugot Ginoong Dios, haleluya, nga ang among kinabuhi dili kami mahinumdom sa imong gibuhat sa cross. Among hinumduman, Ginoong Dios, og salamat nga pinaagi kanimo nakabaton kami kaluwasan. Panalangin ni karon ang tanan nga dunay mga balatian, ang kaayuhan mag-abot kanila, Ginoong Dios. Kini mo'y among gisulti dinhi sa kanginan nga milagro ilang madawat sa ngalan ni Kristo Jesus. Daghang salamat Amahan nga langit nun sa imong grasya nga gihatag ning among mga kaigsunan. Dungog himaya among ibalik kanimo sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoong manluluwas. Amen o amen. Praise God. Higalag igsuon ining buntaga ako nasayod nga ang Dios na gihimo sa imong kinabuhi. Tindog sa imong namutangan og ina. Daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin dinhi kanako. Sulti ako nining simulaw giunsa ka pagpanalangin sa Dios. Isulat lamang kining akong cellphone number 0919-819-7708. Akong Osbon 0919-819-7708. Salamat sa Dios sa imong pagpaminaw ug may buntag di ay ngadto kang Brother Art Carten o kang Sister Bibi Carten, kang James diya sa Tuminobo, kang Brother Humamoy, no? Salamat sa Dios. Bag-o lang ko gikan sa Zamboanga City, gikan pa tong Monday and then nakauli mi atong Friday. Mga kaigsunan, salamat sa Ginoo nga successful ang training sa JC, training nga gikandak dito sa Zamboanga City. Ang Diyos magapanalangin kaning tanan ug ayo kalimot sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship nimutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Welcome kaning adlaw. Wala kami magpili, wala kami magpihig bisag unsa imong pundok, unsa imong gituohan, basta nga to ang pag-ampong pagtuo atong gihalad kini sa atong buhi nga Dios nga naghimo sa langit og sa yuta. Ang Ginoo magpanalangin kaning tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless you all.